Uy, nako'y sabot sa inyo ba na manibatan ninyo? Na sige, kay wala pud baya ko ka study. Gani kay ana biya to si Sir no nga mag-exam daw ron nya wala biya ko ka study basi mabagsak ta. Mukha ninyo manibat na lang ta. Sige, na Dili taagi. Di taagi oh. Item, magdampa man taon niya dagan lastik ko. Sus lamisa ni Sir, kuha na ako. Ayaw mo sapa. Sige. Ta, sipat ta. Ganito sa akong bagbi. Ako yung una. Ako may dako. Ayaw ko niya. Kat dili man, tabangan man ko ninyo saka. Nya dawaton man ka na ako. Bulat. Sila pa'y sunod. Napagdaligi mo. Nakuniti mo akong bago. Akong bag po do. Na pagdali mo Ayaw uy nga kasi nakajurot. Ayaw pag unahoy. Akong bag hawin ipi. na basig masaktan taron ni Sir. Dawatan. Hina yung Sugat dili abi. Ay, di ko kasakag tarong. Pantlo ko. Na. Kasi pasangit ko sa Dili, lansa. oy. Hala, Akong bag. Na. Uy. Pagdali juros. Kaya sa atan ng sir. Uy, masangit yung mong lubot oh. Hinay. Bitod man. Na. Ambak. Dili, oy. Bitod. Ambak lagi na. Kasapaan yung tang Sir ana ato na. Bukanan na. Ang nagdala-dala. O Dili, tubig kayo nga. Ang binalati ko. Kaya Naraman akong bag. Oh. Dahan ta. tara. Basi masakpan ta ni sir. Hanga ka po ng eskwelahan na perting layuwa sa lungsod. Oy, paita ning kita gasahin diri. Oy, so sang sweldo, kuha ba na to pamasahe? Abot diri binaktas pa, baon pa, samot magdagasto na to perting dakuha. Oy, saon na to ning kung di po ta mo tudlo, wa po tay sweldo. Sa pugos lang gitaan eh. Sus gitunom mo kita mga bata taon nga. Nanabag ato sa classroom. Mayan tag na una to sa kuha. Bisig ako pa'y nauna ato nila. Pastila ni mga nag-estudyante tag mga ambot na lang. Na magunsa man taan ni Ron nga naka-adjust naman ta. Magsulat pa. Ang lastik ko, binaamoy kwarta. Naa. Oh, tigi. Piso Napapalitan naman kita. Tulo. Eh, Nge, 3 piso ka barat. Oh, sige, 5 piso. tag 30 manggod piso god. Duloy piso. Dagko man na siya, oh. Dagko. Kinawat ra ba nimo na ni sirang lastiko? Ay, nagsaba. Mo gani himuan Bakit 30 ta? Oh, sige. Oh, kung dungagan, oh. 30 piso Oh, gani. nana, oh. Oh. Nagamay pa man na, Dili mo dagahan sugot. na. Oy. 30 piso. Oh. Oh. Be. Oh. Piso. Huwag na nangatagos na no. Oh. Ikaw, oh, gimo. Naduwagi pa na, gamay Kapinig. pa kaayo. Kapini gamay juros. Oh. Na magdampa na lang ta. Ikaw, Mr. Nelby. Oh, ara ko Patay piso tani ko. ni Sir kasaban tao. Daghan na ba na niya? Tris rao ako. Mga napud ni- gigduha, be. Oh. Para makapanukol Na kita. magunsa man taan eh, madampa ta. Dili, oy, magsyatik ta. Magsatik-satik na lang Satik-satik tanyo. ta. Dili, sige. Sige, tao. Oh. Pero Dili, oh. atong tabangan si Juros kidaghan man si lastiko. Ayo. Na, kuya, wag tumbler ni mo, Julos, ay. Oh. Dako, lagi kaayo. Oo man ko. Kusugan ko inom tubig. Nabanto ka na tambok day. Okay na, nakasulat ah. Oo. Na, with kuhan pa jud saging o kanang kuan kanang Mais. mais. Na, ali na, siyatik na Na, ta. sige, siyatik Na, pila ta. kay man ta. Lima-lima lang ta. Lima-lima. Tapos Kuan, oh. pulo ka Juros, iyang patag kidaghan man sa lastiko. Sige. Dire, oh. Sige. Atong tabangan ninyong si Juros. Kitagkan kay plastic ko. Oh. Oh, 5 patad. Imuha Juros be polo Juros. Napakasaban ta ni sir na siya atong itudlo. Nadabi. Sabihin nyo. Isa. Dua. Tulo. Opat. 5. 6. 7. 8. 9. Polo. Okay. Nakabalo siya mo iya piya pag-apan siro na gini sir kadili lagi siya kabalo. Raman taman iyang naibawan. Ay maa. Kaluoy pod. Na Sige sige na. na. Asa man atong manuhan ane? Pero ah. Naabot ng gitaon ko, good. Na! Pastilan, wa pa may estudyante na ko bisin isa pastilan tanawa lagi. Asa naman itong mga estudyante ha to? Asa na gito? Wa na, pastilan, wa ko ito luan na ni parte ba yung layuan ako gikanan. Abot diri, wa gyud tao bisig isa.
Ginoo ko. Saon man tanong bataa tao ni. Oy, asan ba to? Kabalo ko nanibat gito. Asa ka na ko ni mapason ng mga bataan ni ron. Parte mga lingaga gini mo nakasinabot gito ba? Nakasinabot gito nga magdula-dula or mag asa ko ng pangitaon ni. Parte ba yung kapuyan og binaktas niya karon sibat-sibata na tani mga estudyantehhan ni. Ako una. Yes! Purse ko, purse! Kalayo raman ana. Oh, purse, purse! Na! Ah! Aduh! Oh, lagi na nanukad oh. Ah, tikasan! Saan? Na! Ako, pers. Oh, mas duol ako. Mas duol ako. Simog yaw-yaw, wala pa galing ko kamano, oh. Na! Ako, Ako na! Ako! Oy! Ako sikan. Iwit ng kajuros. Sagad naman ka. Nalayo ako, ani. Ay! Basta ako sikan ha. Bro. Na! Ayaw po mo pamaraw po na! Giupo, magkani, ime. Bukot! Na! Samukan! Nabugto. To! Tiroon, doon ako nagtarong para mahulot ng kajuros. Dali, apod. Na! Wala. Na, ako na po. Na, ayaw mo pamaraw, hoy. Napitkan ko na imong itlog ron na. Wala! Wala! Talo. Bala, Nil! Bala si Nil! Bala! Wala, day. Wah! Wala! Wah! Nati ka saan kayo sinininda pa? Gani, layo pa yung kay abtan ana, oh. Pero dahil lang, huwag magyapon ka igo. Butalo ka ayo na sunod si Juros nasamot na nadili ka balo. Gani. Patay mo ron! Igo doon na ron! Igo doon na! Ayaw sa bi! Igo kalo! Uy! Ano kalo? Aling mantay mo ron! Nahantir guru ka na si Juros baka iya manggibutang iyang bag oh. Gihubo, pag yun niya apel yung kalo. Igo! Champion ko sa among eskwelahan! Ayot siya! Wag patulabot! Ayot siya! Tika sana ni mo ay nakatira naman ka, huwag magyapon ka kaigo. Na butalo po dayto kaayo utro po di ay. No, ay napugsin na. Mag-time sa pag yun, no? Kita palabot, oy. Na ayaw na Juros na tikasan man kayo ka. Usab ko usab! Kay kung mapildi mo, di ta mo papalito ng utro! Tama na, ay, tika sana. Ayo. Tikasan kayo si Juros na. Mag-usap-usap pa man yun na wala na unta to kaigo. Na nahulot oh. Igo! Champion ko sa amo do! Luoy kay sila! Di sila kapalus! Nakapanto ko na day champion siya sa eskwelahan di kitikasan kaayo giudot niya. Gimo oh. Gani no, na tikasan ka ayo. Na napaganay ko nabilin dira ah. Mubalos na lang dayta karon kay daghan pa man na sa plastiko. Na tikasan kay hutdon jud namo na kay kinuha ra man na niya ni sir ang lastiko. Aw, jud. Na usab Juros. Naglagot ako ni estudyantehha ba, ha? Di gyud ni mahimo og di na ko patagmo ni. Kikawat akong lastiko. Human manibat pagid sa klase, human kapoy-kapoy ra ko pag-anhin la dire. Wala sila, ha? Human ako'y masuspended na ng kalakihan eh. Purbida. Mayo ani patagmo na ko ni sila. Ha, was la kita sa kong tinaguan diri ba? Ha? Mao gina kong pantira sila ha gidron. Naglagot na ko nila ba? Na-check na tong bala be. Ihurot yun ako ng mga bala sila ha gyud. Pantay lang ni estudyantehhan ni mga gahi na kayo buko-buko ba? Kiniron. Ha? Kiniron. Kitaan lang mo bisag anino lang yun. Impas yun mo mas estudyantehhan mo ron. Naglagot ako yung bahay nyo ha. Nahurot akong pasensya sa inyo ha. Kiniron. Pangitaon to mo bisan asa yun mo magtago karon. Ha? Sobra na kayo mo ha. Mga hilabtanon. Human manibat sa klase. Mga ambak pa yung bantay. Karon. Nurot na inyo tanan be! Be! Oh! Kana, pati mga tanan. Oh, kanit tanan! Sige, shoot na. Imo ha! Mr. Nel, lambi niya be! Bantay lang yun na ton. Ako yung makatagiyaan na ton. Na ayo sige time sa Nil. Ay Juros. Sugot ko basta ha, walay tika sa juros. Gani. Na sige na. Mano. Uy, mano pa. Matunaw naman ka na. Tikasan yung kaayo.
Naasa naman tong bagay. Oo. Pero oo. Mag-isip sabi. Nalayo naman kayo na. Yan lang, para dili siya kaigo. Kami una, Joros. Wala. First ko. Mga katumboy, bay. Wala, kalayo. Kapod, be. Wala, layo. As buka, oy. Nagitilapan. Oh! Ako'y una. Sunod ko niya. Baraw. Baraw na. Kasal na kay Kadra Aduros. Puyo, Joros mo makatira na si Tumboy. Baraw na, baraw na. Nati kasal man kay ka. Joros. Natindugan ako be para makuha na ako na. Baraw na, baraw na. Na. Ayun, Tirahan muntakan no. Kani mo, oy. Baraw na, baraw na, baraw. Ah, wala na lang. Ikaw, dayon. Oh. Ako na lang, be. Eh ako man. Nasabot ba yung to na walay tikasay na? Tikasay man kay Kaduros. Baraw. Ayaw lagi. Muka ninyo. Muka, tira na lang ko. Saan ka kayo? Wala na ko lang kung dito. Puta, pura ko agel. Wala ko piso, be. Palit ko. Wala na ko kwarta, oy. Ambi na, ako man na. Ako man daw. Ako man ang daog. Gusto ara o wadyo ko masayop di ara yung mga tibaga ko. Impas yung ron. Ha? Ano, kinyo? Ako man na. Ala na si Sir. Ah, patulong. Nang si Sir. Ara gini mo ha, patag mo yung kita mo ha. Sige, pag di mo mamalik ugma sa klase na to, pabagsakon tamo tanan.